Amigo kong way uwaw kay nangitag sugar mami, kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siyang tutiyang nga nasmagan, ang pensyon na lang biyudang tigulang, ug napadulong sa ilahang nga panagipon, ug iyahang nga gigakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni mahunang upos magdarag antos. Sa pagpangihi silulang gatis-ngitis-ni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko ko undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Amigo ko ay uwaw kay nangitag sugar mami, kay gusto siya o kinabuhi nga isimani. Gabaklay-baklay siyang tutiyang nga dasmagan, ang pensyon na lang biyudang tigulang, ug napadulong sa ilahang nga panagipon, ug iyahang nga gigakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag na ni mahunang upos magdarag antos. Sa pagpangihi silulang gatis-ngitis-ni, ngay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko ko ng undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Sa pagpangihi silulang gatis-ngitis-ni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko ko ng undangan. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Ayayay, ayayay, amigo ko nagmahal. Thank you mga ka-idol. Pasensya ha. Disclaimer ha. Dili na pang ligayaga ha. Lingaw-lingaw ra ni. Bye-bye. God bless.